Wala lagi, atik-atik mo palit mo Diyos, mag-jamming, raman mo. Laag mo inyo. Sila ate dito, gibasta sa duha ka lalaki. Bantay lang na ron. Pre, sayang kay gagwapa, pre. Mga maldita, makayo. Gani no? Hoy, nanadto na mo diri ha para magbinasos akong duha ka dalaga. Muna yung inahan, pre. Oh, mao na pre si Ate Bibing. Hindi lang nagbudal, dagan, pre. Let's go! Asa man to sa parang Angelo? Ayun, ang hagit og shot. Hantong karon, kanina ra ko sing paabot diri ba? Unsa man tong tawahan naman? Maghagit og shot. Oy, dugay may maabot. Uy, ba ni mga tinira ni Bibing oy. Tuong ko to si Pare Francis be. Unsa man to kasabot og inom tawhana oy? Awa jud nagpalibak sa Angelo. Angelo, asa man kagikan? Ganina ra ko sing paabot nimo ba? Pre, kanina ra kaniya. Ganina ra gyapon tugtog magaghagit. Nawala na ko gana ba? Kasi suko-suko na. Ito talaga Ate Bibing palit kay piti kay mga chika. Nana ko na imong chika. Muna pa kong gijaming ka. Pero tinuod jud bitaw. Tara. Mamto kinadugay ka nangirik pa kag chika tara. Pre, mana akong yung mga piti kay mga chika. Kini ganahan kung inom pre basta ni mga chika pre nya. Mao pa jud tindira. Palakas aron tara. Tulo to pre. Inom pre, puro na kulbaan mo pre murag. Mura mo mga mga naong pre. Kasi nga na to ah. Ay, miga, na may limnon dra, miga. Wow. Na, nagkuyog na po di mga palakiro, oh. Klaro mo kay sa mga dagway. Ah, grabe bro, mga istorya palakiro, miga, ay. Gani no, mura pa buksito, no? Ay, blada ba ninyo? Pero, mutana ko ba? Pila niya isa ka sa Redos, dra? Ah, Redos, may request, oh. Pangtanduay, ramananungungan na. Pre, unsa man imong gidala, dre. Pre, mga istrikta man kani mga bayhanan, eh. Bito, para mahalinan, pag measure, yun ang inyong red horse. Ilan tayo ita mag-redos, pre. Pero tagpila inyong long neck dire na tanduay. Aw, walagi. Wa dyan yung mga kwarta ni. Red horse, pag ginito, kadong nadigi hapon sa tanduay. Patay, pre, di mo madjaming gini, pre. Madjaming ginagugis sa kakis na redos ang palito, no? Para yung tagdaga kwarta ba? Unsa may maayo na ni pre, jamming mo na ito ni manlaag ta. Malalaging madala na itong jamming lagi nila, pero kakahi magayong duha bay. Protestiga na to, day. Miga, basta ganahan mo mga laag ba sa adlaw na rest day ninyo. Kahit sa kaming duha o, naduha pod mo. Uwa lagi, atik-atik mo palit mo Diyos, mag-jamming, raman mo. Laag mo inyo. Ano na pinag-jamming sa akong mga ate, oh. Karon lang mo, isumbong ka mo ni mama. Pataro man di ka dira, ama. Isa lang ko to, ni. Sila ate dito, gibasta sa duha ka lalaki. Bantay lang na ron. Pre, sayang kay gagwapa, pre. Mga maldita, makayo. Gani no? Hoy, nanadto na mo diri ha para magbinasos akong duha ka dalaga. Muna yung inahan, pre. Oh, mao na pre si Ate Bibing. Hindi lang nagbudal, dagan, pre. Let's go! Naawa, gihapon nagbago ni mga kong mga pareo. Katilaw dyan nagbinuga, madugay ba?